cayenne pepper isip anti-allergen? Gipay magnuan karon sa Department of Health kun DOH ang katawhan. Ilabi na kadtong adunay allergy nga bantayan ang mga makabikil sa mong balatian karong umaabot nga holiday season. Ang polusyon gikan sa kinaiyahan ang usa nga makabikil sa katawhang adunay allergy nga nagadala og severe reaction sa kalawasan. Sa pagtuon sa Herbal Institute of the Philippines, dakong tabang matud pa ang cayenne pepper sa mga adunay allergy tungod sa dala niining anti-allergen properties nga maoy mopatay sa mga bakterya nga maoy tuburan sa allergic diseases. Ang maong properties usab ang makatabang sa nagapatinil sa immunoglobulin E antibodies sa kalawasan aron nga mapungan ang hypersensitivity sa pamanit sa kalawasan. Gisugyot sa mga eksperto sa medisina nga ang produktong adunay sangkap nga cayenne pepper tungod sa mga properties na ini aron kontrahon ang balatiang dala sa mga allergies. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to.